Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 16. Human niini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudeo. Dito sa Jerusalem, dool sa ganghaan nga giganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw, may lima ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Og dito'y tao nga nasakit sulod sa 38 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutanan niya ang tao. Gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat ka na ko ganto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako pag adto sa linaw, aduna na'y lain nga makauna ka na ko dito. Si Jesus mingon kaniya, Tindog, dada ang imong gihigdaan ug lakaw. Ug diha-diha na ayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapakulay, busa giingnan sa mga Hudeo ang tao nga naayo. Adlawng igpapakulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, Giingnan ako sa tao nga nag-ayo ka nako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, Insay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kun kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudeo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudeo sa paglutos kang Jesus ay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapahulay. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.